Diri sa puhon sa manok ni Roger. Kanang gihimo nila pertahan. Manok nga puro Bisaya. Hello, good morning mga manok. Good morning mga manok. O ni ang mga manok nako diri sa bukid. Mga manok. Oh, tuara. Tulo na ni siya ka. Pila na ni Jer? Duka semana atong duka sa semana sugod pagtangkal. Tara. Tara. Tik. May mga basilan. Sa nang lukluk. Basilan ni siya nagtapok nang lukluk sa ilalom. Mara basilan na sila mga gamay. Yan na nag-ipon. Yan na nag-ipon sa mga mix. Para mura na og ipaabyan sa kuan og kanang usa ni. Giabyan og kalayon sa baka na. Tapos sige lang dapog ba sige lagkaon ha. Bawas lamok. Ay hunong nga siging kaon. Pangaka. Sige kakada tapos ang pan. Ano siya. Ako di hostang ato. Arao na igor gyud nahurot among 100 kaaw kanang ambot 100 baka na ka meter. Na ko ngunit nami sa imabaw sa duha ka tugas dire tugas nasa ilalom do ka tugas ay mabaw ilalom dai na duha ka tugas mo extend mi pohon pag mo makaluag-luag na mi ka ikuhag hinabang sa dapit nga hinabang mi gen na maluoy napabay maluoy na to. Extend me dito pahit magnet otro anang sa may lansones isulod na mo ng lansones ang gamayng pulipog na diri dapit sa may kuan kay maubay-ubay na extend na mo aning isa ka tugas na pud o duha ka tugas ato dito sa dito dapit na anang giputlan yung gluwi akadako pud oy mo sa kubena duha ka kuan saya lang imong 1,000 ka sana nang atong iatop kulang ra biya pod adi na nimo iatop pari ani dobig mahulugag halas pakao free range naman na siya diha ang atong gikuan sa atop kay para ang halas kay hotdog kutob kani siya mora ni ilang ulian ni siya dili ingon nga kuan diri ka magtula diri ka magpakao nila kana laag lang sila laag sige dana daw siya ilaag mga bay mga kuan dana naglapugan grade na niya imong init init di man na manglupad palit na pod lagi mignet pare ani nakabara-bara to mignet ngay gitudloan ko ni GR na pa apoy kalayo paso asuhan kani mga say basilan ni kana siya basilan yes nanakay daw ka mistisa parang akong itom.
Ano si Black? Hi Black. Hi Black. Tara diri isa oh. Hi Black. Ang dagan-dagan siya. Ikaw Black. Kumusta Black? Dako namday ka Black. Ha? Dako namday mundo ha. Kumusta? Ha? Uy. Oh, nagtapo ko pila. Kuani ka buk no? 11? Oh, 12. Dahil diri ang kunay. Pod mga. Naarami di ari manig kalingawan na mo diri sa kasaka diri. Pag mudaghan na sila puhon. Igo-igo mga ano naglatog oh. Oh. Sugod daw ni siya free range diri. Dahil naapag yun dito. Ako. Pino kayo na. Kaya siya. Kung ano siya, security na siya. Dalhon sa kusina. Magpadool sa abuhan. Siguro tubig may gipangitaan eh. Nga init. Na di pa man pwede. Nandiyan na lang sa Asia. Ani dalhon na siya dito sa kuan. Siya. Dayon, nana siya ay sama ni. Sama ni siya. Dumaga. To siya dumaga. Bisaya daw niya dumaga. Pero bayong dumaga. Bayong dumaga niya. Kamay rani pero kalingawan na. Hindi para birthday, wala na dayon. Oh, birthday na ni ato Abril. Okay. Wala niya gi ihaw kay iyang gipa dako. Iabyan po da ng bagong gilutas. Gilutas, giligo. Nag-usa na sila dire. Paman mi Madre de agwa kanilang sa kakao lang sa mi kay gagmay pa among agwa